Kung imong kinabuhi lisod, kung imong kinabuhi empty, kung ang imong kinabuhi formless, kung imong kinabuhi dark, kailangan lang ka og light. So in fact, there's a passage of scripture nga nagisgot about ani. So this is the picture of what God is doing in our lives. In Genesis chapter 1, in the beginning God created the heavens and the earth. Now, verse 2. The earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, "Let there be light." And there was light. Kani siya nga passage sa scripture, nag-speak niya about sa condition sa world na to karon. Ang realidad sa kalibutan na to karon is formless, void, or empty, and dark. So kita nimo karon sa atong generation karon, grabe ka paspas ang evil nga mga pagpangliho. So ni spread pag maayo ni multiply pag ayo ang mga evil nga works. So muna siya ang status sa atong kalibutan karon. So kung ikaw nag-struggle ka something karon nga dili maayo, and then kaminaw nimo nga dark ayo imong life, formless, empty. So I'm telling you, there is hope. Wala pa, dili pa ulahi ang tanan. Wala pa ni balik si Lord. Napa siya patient kayo si Lord, giving everyone a time to repent. So sama sa yung pag-speak din sa Genesis, sa formless, void, o dark na kalibutan, dahil siya nga, let there be light, and there was light. The same gyapon ang ginahimo ni Lord sa atong time karon. The same gyapon ang ginahimo ni Lord sa matag kinabuhi karon. So sa imuhang life, God wants to speak light over sa imong situation, no matter how dark it is, no matter how kanang formless and empty it is. So let's imagine aron nga grabe siya ka gubot. Kuan siya ang mga balintong, ang mga kuan, ang mga bangko, ang mga lamisa. I-imagine kanina siya kung walay light. Do you think maplastar nimo ang room? Do you think mahinluan nimo ang room? Do you think nga kanang mahimo nimo ang pag-arrange sa dapat nimong i-arrange, di ba? Dili. So you need a light. Kailangan i-switch on nimo ang light kay para makita nimo muhayag ang room, makita nimo unsay sayop, makita nimo unsay kanang nangagubot. So ingon ana ang kanang gusto ni Lord sa atong kinabuhi. Atong mga life kay mura tag room. Ang atong kinabuhi, atong body mura nag room. Mura siya kanang house na mga disarranged, na mga tumba, na mga na deformed. But tungod kay walay light, isud kayo i-change, isud kayo nga bag-uhon, isud kayo usabon, isud kayo ipang-plaster ang dapat ipang-plaster. Ug dili na to na mahimo, dili na to na kaya. But si God, He is still speaking light over our lives, over our situation. So sa imong life karon, sa imong kahimtang karon, God wants to speak light. Nga naman gusto ni Lord nga ma-change ang imong life, gusto niya nga ma-arrange ang imong life, gusto niya nga kanang matarong ang mga dapat ipangtarong, mga tumba, gusto niya i-plaster. So dili na siya mahimo kung walay light. So when God was speaking, let there be light, din sa Genesis, kabalo ba ka iyang i-include ang iyang self? Yes, i-include niya iyang self. Because He is the light of the world. So when God spoke, let there be light, i-include niya si Jesus. Mabasa nimo sa New Testament na si Jesus is the light of the world. Kabalo ba ka na? Sa dihang nag-speak si Lord og let there be light, actually ang iyang gimin ang iyang self. Let there be me in that situation. Let there be me in that dark place. Let there be me in that formless life, in that empty heart, because He is the light. Si Jesus din sa John, mabasa nimo, He is the light of the world. Let there be light. So gusto ni Lord nga manginlabot sa atong mga kinabuhi. Gusto ni Lord manginlabot sa imong kinabuhi. So kung imong life is empty, kung imong life is dark, all you need is Jesus. You need a light. You need Jesus. Dilin mo kaya usabon ang imong life. That's why nanginahanglan ka ni Jesus, kay siya ang usab. Gusto ni Lord nga musulod siya sa atong mga kinabuhi. Kung naalang yun si Lord sa atong mga kinabuhi, naigi kausaban. Posible gyud ang kausaban. So ingon ani ba imong situation karon? Ingon ani ba imong kaka-experience karon, kakabati karon? Formless, empty, dark, murag naa ka sa situation nga wala na ipaglaom. Kabalo ka,
si Jesus gusto siya mosulod ana imong kinabuhi. Gusto siya mangilabot ana nga situation. Ang kulang ana light raman. Kay once nga nanay light sama sa room nga dark kaayo, nga gubot, lisod ki siya i-arrange kung walay light. Kailangan pa sigaon ng suga para mahinluan. Si Lord gusto niya nga mosulod sa imong kinabuhi as a light para ma-change ang imong life. Pa-plaster ang dapat i-plaster, ipang-remove ang dapat ipang-remove. The question is, pasudlon ba nimo siya? So sa Revelation 3:20 makita nimo how Jesus wants to enter our lives. So although ang context sana kay nagisgot man na siya sa church, but ang church is dili man building. Church is his people, di ba? A group of believers. And a church is composed of individuals nga mga believer, di ba? So si Lord gusto siya mosulod sa mga kinabuhi. Ang main nga concern ni Jesus ana is ang iyang katawhan nga individual. Kay posible nga reliyoso ka pero imong life gyapon kay empty. Posible nga religious kaayo ka. Posible nga leader ka sa church. Posible nga active ka sa church pero empty gyapon imong life. Nagkinabuhi gyapon ka sa darkness. Posible nga kada Sabado or kada Domingo ka gasulod sa simbahan, pero si Jesus wala gyud nakasulod sa imong dughan. Wala siya nakasulod sa imong kinabuhi. Posible nga active ka sa church pero kinabuhi ka og empty, formless and dark nga life. So si Jesus kapanuktok siya because he wants to be the light. So tanawa yang giingon sa Revelation 3:20. Here I am, I stand and knock. Kabalo mo si Lord ang pinakauna na nukhang. Ang pinakauna nga idea sa tukhang si Jesus. Tok hangyo. Mumana, di ba? Si Jesus din mo makita sa Revelation. Nga nanuktok siya. Gusto siya mosulod. Here I stand and knock at the door. If anyone hears my voice and opens the doors, I will come in and eat with that person and they with me. So sa NLT nga versions kingon si Lord, and we will eat together as friends. So mo gusto ni Jesus, gusto gid siya nga makasulod sa matag kasing-kasing sa mga kinabuhi. So willing baka si Jesus dugay ra nanuktok, nanukhang. Dugay ra nanuktok sa atong kinabuhi si Jesus. The question is, pasudlon ba nimo siya? Kaya nga naman gusto niya nga may imong light. Kung imong kinabuhi lisod, kung imong kinabuhi empty, kung ang imong kinabuhi formless, kung imong kinabuhi dark, kailangan lang ka og light. Kailangan lang nimo ipasulod si Jesus. Kaya once nga na si Jesus sa imong life, then everything will change. Yes, ingana na siya mga bro. Ingana na siya mga bro. Si Jesus ang mga gikinahanglan.